tubig. Saka Welcome back to our YouTube channel, guys! Happy 4,000 subscriber na ta, guys! No? Daghang salamat ninyo, ha! Niabot na kita 4,000 to road to 5,000 na po ta. Atong camera man ron kay bagos, kuya, kay si Inday Pitik ko si likot ni kansa vacation, no? So atong lutoon kuya ipakita. So guys, ang atong lutoon today is pork with agbati, no? Para mas healthy og atong sagulan og kalbasa. So mura na atong isagol, guys. Ato ra ning gisalon tangag tubig. Unya tan-awan na ninyo, ha. So daghang salamat. So nakoy wok dere. So painiton. Gisal na taguna. Atong i-add ang mantika. So, ato gisalon una ang baboy, no? Painiton sa nato itong mahawag kang wok. So, daghan kayo salamat ninyo, guys. Sana abot na kita 4,000 subscribers. Dako kayong katabang sa atong gamay nga channel. Ug ikaw, wa pa ka nakasubscribe, please click the subscribe button below. I-click na lang po ang notification bell para ma-notify ka kung naatay mga bagong video pareha ni, guys, no? So, kana, init na to ang kuan atong igisal, no? Ato ang unahon ang ato ang garlic o onion. Onion. Oh. Tansya gamay ka kay murag mo iskot. Na. Then onion na yun. Ito na to. Na, guys. Pumot na kayo. Nalir kayo pamuton. Kaya okay lang. Then, ang ato ang kaning karne, no? Bukog lang akong nagamit. Pwede mo gamot ang tambok. Ano mas dami ang tambok kami ito ng part. Gusto na ito gamay atong kayo kay ubos ang temperatura. Salo na nato. Kung luto taron wa ta sa tay mukbang ron, ha, kay gimingaw pug luto da. Katong wa makita sa atong pungko mukbang da, akong ibutang sa screen, tanawan ninyo. Dami kay na. Wala na isal-isal gamay ang karne, no? Na. Isal-isal. Okay. Na, dayon atong butangan og ground pepper, guys. No? Ground pepper dighana kay kinahanglan na paborito na natin. Umot tayo na. Tangan natin asin gamay, guys. Fish sauce lang. Pwede mong gamit asin or fish sauce. Kailangan ko fish sauce kaya na ay aroma. Guys, kinahanglan ra kasi full, no? Luto ni siya. Ito na yung pagmukon. Pwede po na ito butangag sili, guys. Kaya para manghang gamay, butangag itong sili gamay, we. Optional rin na yan. Kami, ganahan mamig hang tanan rin. O man silikot. Si kuya, mukhaon man eh. Silikot. Tara. Ito ko sa spicy. Itong kuan sa ato, i-chop sa ato, ha. Na. Nanimaho na, guys. Sunod this part, atong i-add ang ato ang kaning kalbasa. Sura, lunod. Na. Pag-isalog apil atong kalbasa, guys. Na. Para mahumot si kalbasa. After na ibutangan ng tubig niya para ato ang kuan ang baboy lata, no? Spicy na nino, spicy pork with alagbati and suway din ninyo, lutong bahay ra pero lami, gaya ni. Lami na karon diri sa ano, ha? Sa Cebu, nag-uwan.
no, gawaining diri. Basta gani ko kay motor ko ganina, basta Comment down below guys sa kanang nakasuway nagluto ani. Labi na to taga Barili. No, sa Amoa sa province of Cebu South Park. No? Akong mama ani, shout out Mama Hermie. Kasi kayo luto ani. Pagka gamay na mo, no? Sa una panahon. So this part mag-add kog tubig. Banaalan ninyong sabaw. Tubig sa kamag na sakto ra sa kamag, then ato ning pabukalon until malata ang pork guys. Dali ra man humok ra man pork kay bata pa man siya, kuan pa ni kinder pa siguro ni. So ako lang ning pabukalo, no. So guys, after 15 minutes dara ang atong mut na kay dere ay. Paminaw na ko, lata na po ng baboy guys. Atong i-check ang baboy, ang pork, no? Kung humok na ba. Looks humok na guys. Bukog man ng uban, humok na. Daog na ni. So this part, i-add na nato ang kaning agbati guys, no? Add na to agbati. Tuo na niya itong mga 2 minutes ang agbati o 1 to 2 minutes. Daog na yung mga una din ta. So ana ra, no? Iadala nato ang kaning nanghabilin dere guys. At ilawan sa nato ang kuan day guys. Kung kanang sakto na ba iyahang timpla. Ami ana oy. Rice na likuha nga ni. Ako i-add. Nihang gid siya. Add din ako ang spring onion na lang para usa ka kuan na bukal. Then mga una din tatabo na to after 1 minute siguro. So guys, after 2 minutes, wala daog na. Lata na ang ato ang kung ano si Ali, lata na ato ang luto na di lata ato. Lata na pod ang ato ang agbati nga giad. So guys, ako nang kita dalawan kanina, lami na siya. Daghang kayong salamat sa pagtan-aw ninyo. Kung ganahan mo ani nga recipe guys, huwayin ninyo og luto. Sure ko, ma-recommend ako ninyo. Lami, healthy food kay utan man, no? Sige, daghang salamat sa pagtan-aw. Dire sa Takutob, ay mo kalimot pag-subscribe, like, no? Tanawan ninyo uban ako mga video, no? Bye for now. God bless.